kantahon ako karon mawang tanangalan sa mga barangay sa loon. Kung muagi ta diri dapit daplin sa baybayon, magsugod ta sa pondol hangtod sa song-on. Diri usata sa kanto mo kadugpa ng kilon. Sa ilang pagkamaayo ho nila kang pabilibon. Dito pod sa Bahiog Nueva Vida kasagaran ilang mga badye mga gwapa. Haripot ta sa ubayon nga daghan pod og mga lamion. Pagshore oy ugang Occidental ug Oriental nga kanang do ng mga panagway mapahiyumon. Tutadapit sa panganod, mao ang kampatudang mga tawo na ay pagtahod. Manglaktod sa biyasong ug sa basak, nga dili kakadungog na ay manglibak. Sa bongko, nagduwang ug tubuan, mamista ka diri ila kang bringhausan. Lugsong ta sa sawang kung di mo agi tas tubod ako. Tigugan mga Occidental ug Oriental nga badbad. Betar sila di jud ka kabalibad. Abot na ta sa mga barangay diri sa sentro, maong ang mga surug norte sa Cogon ug Mutto. Nga sukat pa kaniya to ang mga residente diri mga respetado. Walay makalupig namong Tagalon sa kadagan sa among barangay naghugpong. Ug wala magiyahay uganda mo tabang kanunay kaming mga lumulopyo bisan usahay sa katalagman maigo. Pero makaya ra na mo kay hugot ka namong mga pagampo bisan unse pa ang mahitabo. Botong hasta sa lugar nga dili tantong layo, mao ang bugho, kinubkuban ug agsoso. Moligid ta diri dapit sa tanawan, tiwikan manok ug tubod diyo. Mga tawo diri mga gwapa ug gwapo bisag mga minyo. Ayaw tol! Diri ta sa lugar kundiin makita ang kuros nga dako. Mao ang kabubunahan lang kini sa taytay ug kabado. Lahos ta aring tontonan kwasi ug tangnan. Mag-swimming ta sa bigot basta ug lintuan. Kay piskay ilang baybayon ug kadakatan. Ugang napunganindot usab kaliguan. Ang tulo ka mga baryo sa Katagbakan, mao ang sur, norte ug handig maabi-abihon ug kusog mo paray. Sa kanswagwit ug kandaigan ang tamang katugba ug sumsuman. Asaraman ang mga kantang misa bago ug baslay lami dito mag-istambay ug magdagay. Wala lang sinumbagay hasta ang mga bagakay. Mao ang katipuhan sa ungok kawayan. Kung mo bisita kanila ihawan kag manok nga hinugtan. Pastilan sa mga gwapong tagakan mag-ugkan taungon. Halaka diha ugang hinomuan ug kan subayon na ay mga buotan ug naapoy mga buggoyon. Maona ni Ron langoy ta sa kabilaw ug sandingan. Mga tawo aning islaha asensado ug mga adunahan. Wow! Sana all! Naadiri ang luot kambakis ug pantudlan. Mo kompleto ang talisay ug kabakongan. Tabok tas pikas isla naadiri ang surug no tema
panigaan, sondol ug ubohan. Walay makalupig namong Tagaloon, sa kadaghan sa among barangay